Mag 27 namang edad ni mo karon tuigaw, kanusta pa man ka magminyo? Jesus ni mo ma, ay magsige magahisgot-hisgot anang minyo-minyo. Di manggod kay tiguang na manggod ka, wa kay planong makaanak ka og sayo. Anong may tiguang naman, kaminyo na din ay deadline. Di man sa ingon, pero punta hapon ang panahon nga maka-eskwela pa kag college sa imong anak. Mama, o imbis nga mamugha ta. Mo lagi nang di na ko ganahan ba kay ang kaminyo hisgutan. May pamangapi, ngapi sa kuma. Hi, pahimangno naman tani ako aba. Sama na tuwagang. Ante na na imong kinagwapuhang anak, ante. Nga si Mr. Lemba. Oo, naa nga naman. Ay, mamisita unta ko ba? Unsa man urasa? Kasayo ba nimo mamisita? Ay, mas maayo nang sayo, ante, kay para taas ug agi ba. Maulagi pero murag sayo ra man jud kaayo gang. Nanapog kay daang kabaw, ante, para na ni siya ha. Hala, nagdala naman pud kag kabaw gang. February 11 naman good, ante. Hapit na Valentine's Day mo nang isayo-sayo pud ko ba. Ay, kadali lang gang ha kay usan tawagon. Oh, sige, ante. Paabot lang ko diri. Di ko ganahan magisgot-hisgot ang kaminyo. Wait. Ma, katong babae nga gwapa na misita na pud sa imo ha. Noon sa gina naman gunti ka mga dili sa kuha na niya. Huna-una aha, nagdala na pud kabaw para sa imo ha. Ikabaylo ra gid nimo imong anak man sa kabaw ra nga kantidad. Tay pabigin mo na amon tuy balsa ako sa kadton ha. Ay gang, unsa rin ikarga sa imong balsa? Di na kabaw ang gida, ante. Napoy usa ka sako nga bugas. Pero kinuha ang narpan ante kay dungagan na mo. Isa ka sa akong bugas. Ah, sige. Uy, grabe na medyo ka magbahay ato niya kay nagdalag isa ka sa akong bugas. Saan si mama? Iba, basta kung sa ihalad niya, ayaw padala sa mga anak. Ikaw ha, juicy yun kay ka. Madili man na sa imong choosy, ta kundi namili na kong the best para sa kuha. Dabi sa imo ha, gawas na imo, gawas. Sa manig niya? Gawas na. Atubangan na. Atubang na ba? Ay, nagawas na yun siya. Di ba dyan mo lang magustuhan? Nananingkamot na gali na para sa imo ha? Di dyan ka ngayon anak para sa imo ha ba? So, but pasabot ni mo ma, gusto ni mo na maumagad para sa kuha. Oo, unta. Para malahian po tagwapa. O, sige, ani na lang ma. Musugot ko makipag-date anak niya o panguyaban ko ma. Basta dili ikabaw o balsa ang dala niya. Sus, mamili pa ka? Siyempre, sa gingunahan niya itong itsura, dapat na po tayo standard ma. Unsa man ko mo yung padala sa iya? Simple ra kayo ni ma. Kung gusto ko ni mo panguyaban, inigbalik ni mo diriya, dapat magdala ng sakyanan. Aw, manay ganahan na ako nga laki. Hard to get. Sige lang, balikan ra ka na ako.